Hi guys, may hapon guys. Yan guys, ay magadto ko sa Balingwan. Kay nayulog ni Alchel sa Palawan akong kuhaon. Kaya akong tugbong guys, yan ni ulan man. Dahil si Mother Fod, naapod si Mother. Nang ako nakatugbong ganina. Yan. Karon alas 5, hapit alas 5. Alas 4 nakapin. So, abri pa man ang Palawan. Alas 5:30 taman ang Palawan. Yeah. Kasi pagawas na ako. Sila ni Alan makauli na pod. Dito na ko daan sa gawas maghulat. Ipokus na ito itong tiil. Kay pita man. Ito siya kay puti itong sinialas. Grabe kay pita guys kay nag-ulan. Nag-ulana. Kulita itong dalan. Kulita. Nakaputos itong tiil kay nagkulita itong dalan. Si Mimi tura dito. Bilin ako naman sila dito sa namayang pag-umang ko ni Alan dito po. Danlo guys, kapoy agpugong sa kuan basta danlo. Nang hinahinay ta kay umakauntod dako kay taglabunogs. Ito guys na. Kuan manguna kanang ipadala ni Alchel guys nga kwarta. Kuana. Anang dako-dako. Okay. Ani magud ni nag kuan ko sa tagana mo siya baboy sa kabok. Ay baktin. Tagana mo siya baktin. Na para daw may ilang handumanan sa ilang pagpanapi. Na palit siya upat kabok baktin. Yang gibayran. Na kung ang kwaon karon. Nya. Kanang kwarta guys. Namang ko'y kuan sa kapunungan, hulam. Kaya dito man ko kuha basta ting bayad na mo sa motor. Itong katong motor ni Alan nga isa. Ay katong motor na mga isa. Kung ting bayad ato, dito kumukuha. Nya. Karon kay ting uli naman. So, atong iuli. Kay bahino na. Nang kasunod din ako kuan. Din ako kuan na ng kapunungan. Okay man siya pero murag kuan apiki. Ini ati maya-maya dako kay ang butang ato 100. Dako man siya kwarta. Dako siya butang. Yan kay dako bisan siya bahin. Basta bahino na. Nagkulita ang gini pag ayaw mong dalan na ni guys ay. Nagkuhan si Alchel nga palito nila na sila lang din magkuhan sa bahog. Pag inag-April manguli sila na sila ay ila po doon ibaligya. 5 kabukdanan iyang baktin. Na iso naman nagtangkal guys. Nagsugod nagkaon. Sugod na sa pangaon. Magbuwan na ipakuha ko na din ang hinganso. Kaya di na ta magat-gatan sa bahog.
hangat. Kawalan siya. Kung ako'y masakyan karon pagtugbong, nya, masakay ako. Nya, ako anda yun. Pakuha ra din ko ni alam ano. Hapit na sa karsada, guys. Sila lilin, guys, oh. Ito na. Ato na ni poso ng silupin kay manam ta sa karsada. Wala puli kita tong tiil, guys. Nadaday kasi mukle. Limpyo kay tagtiil, maratag na syudad. Oh, di ba? Kitams. Ug man ako giputo sa kontiil, di ba? Kulita. May solar na nilapit, guys. Nakahits ko, guys. Enjoy vlog. Kay matugbong man siya padulong balingwan. Unya kay lain ra ba ni ang tugbong taga wa koy sakyanan. Ganina ra ko dito nagpaabot. Ikaw? Oo. Kay lugtong ga man ang da. Ibo. Guys, nana ko sa Palawan. Nakuha ako sa Walang Archer. Walang na, guys. Good morning. So, yun, guys, ay maniligtas sa itong silong. Basta kaya itong one, guys, kay sigiulan. Nainaniman nga sigiulan. Di ta makapanilhig. Magtampuog na po itong siligon, guys. So, maniligtag silong, guys. Akong ipauga-uga. Init-init na. So, manilhig ta. Kaya, na kayo siya basa. Hindi na kayo basa. Wala nang ulan gahapon. So, yung ulan gahapon, nang ta nakapanilhig. Pero na ko itapok, guys, kaya ako lang gastanon. Kapilit-pilit ang sagbot.
Diyan ato itagak sa bangag guys. Kaya na may bangag diya nga kuan. Labayanan sa sagbot. So diyan nato ilabog itong sagbot. Ha? Wala. Saan ni mo? Gamit sa daw ni. Lang maglaba na.
Kahapon guys, akong lakaw wala man nahimo kay nabilin na akong ID na mutong balikan ako niya pagtugbong. Ato nang ibasukan na natong palibot. Daw ang umanda ni nga video guys, ato nang ipang mute kay aron dili ta makapiright kay kusog kay ang sounds. So ato na lang gid i-mute ang uban no. Uban natong ibutangan og sounds. Ako ang gikuan og tingog ang atong video guys kay naay sounds kuso kay ang sounds ni manang-an sayo kay sila dinhi daw sayo kay nagpa-sounds manang atong video ani basta naay sounds sa ato gina-mute kay aron dili makapiright. Atong una yan puno na gamay hinay ra ganito cellphone ra ganito nga sounds pero nakapiright man gid akong video. Kapoy kay basta makapiright na tong video guys kay ano ang pagkuan dili na to makita kung asa dapit siya na kuan, asa dapit siya na copyright basta nay sounds kani nga kaditik bisag hinera nga sounds copyright kina siya. So kay human ko panilhig nagbasok lang ko dana kay na may mga sagbot pud sa atong nataran. Ako lang din ang ipang basukan aron makukuan pud og sagbot gamay ni atong palibot. Wala kayo init guys pero malamala na ang yuta. Pero nanghalay ko da sa akong nilabhan kaya aron mauga-uga pod bisag dili kayo siya init. Pag makita na siya sa adlaw gamay kuan-kuan ra na siya guys. Hi guys, good morning. So ngayon guys ay nagabot ang parcel nga gi-order ni Alchel. I-orderan ni Alchel ni og haplas kay lo gamay siya. Gamay kayo? Mau ra siguro na. Dako man ko yan ni Alchel. Hindi ka pareha eh. Muni ang gamit ni Alchel dito guys niya kay ang iyang i-order dito kay kuan man kanang gipadala man niya sa kuaw niya kay nag-angay man si Riluna ug hubakon si Riluna niya hanguson siya kanira ko ihaplas katura ko ihaplas ang katong gihatag ni Alchel niya kay nagkuan man siya kanang nag-angay man siya muning nag-order si Alchel dani kani daw siya halang humot siya humot kay guys more candy niya kani siya murag dili kayo din siya halang. Tanang ko to kung Alchel kay murag dako ni ay dako to. Dako. Parehara day siya guys. Narang kang Alchel nga gihatag nga hapit na mahurot. Nag-orderan mi niya og duha. Kani siya mga halang-halang daw ni. Kani siya dili siya halang. Bugnaw kay siya guys basta makadapat sa imong panit. Nya. Muna ni ang iyang Rilona. Agdadalahon man niya na ganina wa niya nadala. Nagabot na siya lang imong gipa-order nga haplas. Kuan guys kay ang rider wa nagsulod dinhi dito ra sa karsada niya ang dali pagid munang nagdagana ko. Paningot nun ko. Daw na sila Mercy dani guys, so si Mother. Hi guys, good morning. Soroy mi diri guys. Nagtabirak daw may kamuti karon guys.
Abi na ako rek kaon og tabirak, apil man Santa Mercy. Kaon. Kaon oy. Daghan na taghaplas guys. Dali ra makakatulog si Rilong na basta manghaplas siya ni. Daw hugaw kay kong kamot kay gikan ko nang nilhig sa silong daw nagbasok. Ano akong kamot nga gipang wa pa nakapanghugas guys. Daw mag-edit pa ko sa video ni mama. Kaya ron matay uploads. Tay upload guys. Guys, si Mother, hinay ka na yung cellphone Mother. Ako lang dahil dispugadira. Ito na. Dispugadira gani. Giganahan si Mother gahapon guys sa among paniudto. So nagbalik gid siya daw nanguha. Kipanghatag naman to ni Chichi dadto kay iya man tong gidaro dadto. Nagbalik gid siya asa Santa Mercy. Ito guys. Namanit na sila guys kaya ako nag-edit pa ko sa video ni mama. Kuan pa ko guys kaya pa ko naka-upload daw basin makatugbong ko karon tug taod. Sila ra din hisa. Ang akong lakaw gapon guys, wa man nahimo. So ngayon magbalik ko pag tugbong. Ayon niya di ay. Kasi human paniudto. Karon sa bakaha.